Maayong adlaw da itanan sa tuwa mga lumon. Mauni siya ang lugar sa kinablangan. Iatak mi diri karon sa tindahan kay balak namo mo palit og pilit ug lamas sa butong kay balak namo magbuko salad. Shout out dai sa akong kauban, ako ang anak. Mura maglain ang naong, mura magwala sa mood. Kapoy na siguro pinaabot sa iyang gipalit. Pero dili na ta maghisgot anak mga lumon kay dili man na pwede makanta. Mauday ni ang shop sa ako ang papa mga lumon, sirado pa kay sayo pa man kaayo good karon. Misayo mangud mi baba sa baryo karon kay daghan kaayo mi lakaw karon mga adlaw mga lumon. Kabalo na mo ingon ana man ta basta mga lagan kung asay nindot adtuan. Siyempre, ato sad ipakita atong dagway diriya, abi pa lang dili kita mao ang nag-istorya. Siyempre, iniguman na itong palit sa ato ang mga palitunon, pinaptik na dayon, uli na dayon, ta kay dili na to gusto malangay ato ang mga panirada. Unya, matik dayon, bilis kamay ba? Kuha lang yung tagpanungkitay, aron makakuha na taglubi. Aron natay gamiton sa pagbiko, ani. Dugay jud ta sa kalihukan diri, kabalo na taon sa mga diskarte. Basta mga taga-bukid nga ni, kabalo na sa mga galawan. Siyempre, giapila na po nato og butong, aron makainom ta og sabaw. Ato dayong bukon, ato dayong imnon, aron kondisyon ay nagtrabaho mga lumon ba. Energy drink ba yan ingon sa doktor. Pahindo pa yun sa kidney. Siyempre, bunutan na dayon nato ang lubi, aron makasugod na tagbiko ani. Para mo masayod mga lumon, dugay kayo ko sa kalihukan ani. Ako ang pinakapasos bubunot diri sa amo ang balwarte. Yara ka kay abuga manok, muduol man gyud diri ah. Pag abuga ni mga manok. Saway pagdugay mga lumon, aton na dayon bukon ang lubi. Samtang nagkagud ko og lubi, ako yun na hinumduman ang akong kaagi. Kay ako ang tigkagud sa una pag magulay ang ako ang Auntie Merly. Man og kagud, gibuak dayon ako ang butong aron mapakaon sa mga manok. Daan ko pa, hinog na jud ang marang. Naunhanoon ko sa ako ang mama og bata da, ilahan na nang gibanat-banatan. Aw, piti na. Makasugo na taglatik ani karon kay hapit na mahaman og puga ang lubi. Unya, tabisan sa nato ang lubi ug asa ta makakuha para sa buko salad mga lumon. Tak nami mga lumon, butong nga sad among tripron. So tara. Atak na mga tropa. Mura mag na isulungo na gira kay bagnot man kayo. Pero ayaw mo kablaka kay sakto man tag dipinsa. Oh, practice naglakaw sa mga ingon anima kay ni kuyog man ka sa taga-bukid na imuhang bana. Mas musugot na lang pod ko na ingon ani ang plastada og panirada. Kaysa uban diha, manloko lang para mo ginhawa. Naapay uban na pabida, unya wala da ito'y kwarta. Giloko lang ang kaugalingon nila. Pero dili na tamo hisgot ana nila, kay nikarit na ang ato ang bida. Apil pag ini kan mukul. Malayo na ipanaw ta, pasin wali apil sini. Bungahay ni yung kula. Di bunga o. Sangit. Nasangit na kul, tagak ng isa o. Kualong, itong testingan long. Saktor kaayo. Mulai nindot kuskuson. Kuskuson lagi. Ikaw magkuhan ha. Ay pagkurot. Butong muria, butong. Butong muria, butong.
G. Tingna, hello sa mga followers, G. Ha? Ano di man ka? Ah, grabe pong tuwa sa butong eh. Hi, Nakul Dodoy. Amang yan. Ano mangga eh? Ay, nakaabot na yun ta mga lumon. Kakapoy yun ding mamutong. Paman. Oh. Okay pa yun, Ros. Ros, tingna, lami kayo ng biko na ko ron. So, luto na dyan to ang biko mga lumon. So, oh. Lami kita na ako, no? Nawa, Ros, nawa. Patan na, Ros, para, ah. Lami na kayong biko. Amin lang kadali ang mga panirada dari sa bukid. Ah. Lami na kayong biko ba? Dukot niya mga lumon, ug lami ba? Ah, good. Lami ayo.